Sige, yun na. Ganun daw, ha? May gabi na tong tanan sa masagihapon. Ano yan natabs kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ako mahinaot nga sa kanunay ang matag usa ka nato may nangpon kayong mamati sa pulong sa Dios. Kay nasayod ta pinaagi sa atong pagpamati aning kasulatan diri ta makabaton og paglaom. Gawas ani wala nay lain. Mo nay atong una-hunaon og mayo nga kitang tao kung dili kita magpakabana aning dako kayong kahigayonan nga gihatag sa Dios nato. Wala gite mapaabot nga maayo inigabot sa panahon. Mo na nga ang kasulatan yun nagagiya kanunay kung unsa ang angay nga buhaton sa tao. Gitudluan ta aron makatuon ta pag kinabuhi sumala sa kahubuton sa Dios. O gipasabot sa kasulatan nga kinahanglan ang tao makatuon lang sumala sa nahisulat sa kasulatan. Kaya ang kasulatan dili gini siya madugangan. Dili ni siya makuhaan. Dili ni siya masaysay ni bisan kinsa nga tao. Kaya ang Dios wala maghatag o gahom ni bisan kinsa aron pagsaysay sa maluluyo niya ng mga buhat. Dili kita makadugang ani. Kay kung isaysay ni sa tao, musimang ni siya mo na musimang madugangan. Mo na atong timan-an og mayo. Ang atong pangisip nga kalibutanon dili gini magamit sa espirituhanon nga mga bahin. Ang gikinahanglan lang sa tao mamati hingpit nga pagpaubos. At tubangan sa Dios wala gite ikapangatarungan. Kini tanan ang gisulti sa kasulatan dayag, kamatuoran ug tinuod ug ang kasulatan dili gini siya masayo. Muna ato ang hinumduman og maayo. Muna nga kining kasulatan atong makita duha ka bahin ni siya. May unang kasabutan alang sa unang mga katawhan. Nga gitagaan aning balaura katulang banay ni Jacob. Sa duha sila kaigsuon nga anak ni Abraham, si Esau ug si Jacob. Ang giisip sa Dios nga iyang katawhan ang banay lang ni Jacob. Pero ang banay ni Esau wala nag-iisip og kanang iyang katawhan. Ug ang banay lang ni Jacob mao'y gitagaan adtong maong mga balaod. O sila ra gitagaan o katungod sa pagtuman atong balaura. Gawas sa gawas wala siya maghatag. Gawas lang sa mga tao nga mga langyaw nga motipo nila bisugo gihapon nga patumanon pasundon sa balaod kay nitipon man nila sa pagpuyo. Inana mo ni ang tinuod nga gisaysi sa kasulatan. Muna pag-abot sa panahon kay naglaraw man ang Dios og labi pang maayo nga mga laraw. Mao na nga nagplano siya nagbuhat aning bag-ong kasabutan. Kining bag-ong kasabutan gihisgutan ni mga propesiya gikan pa ni Moises ngadto sa tanan mga propeta mga sinulat naghisgot sila bahin ani. Bahin aning umaabot nga Kristo. Ug mo ni nga pag-abot sa panahon nga niabot ning anak nga gipadala sa amahan, mao na siya nagbuhat og bag-ong kasabutan nga dili sama sa kaniadto. Lahi ang kasabutan sa bag-o ug sa daan. Ug gipadayag sa kasulatan nga ang magtuman atong balaura ipatuman lang gito sa banay sa Israel. Mao na kanang sa Malakias 4:4. Nga hinumdumi akong malaod nga gihatag ni Moises ngadto sa bukid sa Horeb aron patuman sa tanang katawhan sa Israel. Sila lang ang gitagaan atong balaod. Unya mo na diri sa bag-o sa episode 2:11 gipasabot ito nga kita walay bahin, wala tay paglaom o walay Dios. Wala tay bahin sa mga kasabutan sa hatag sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Nakinabuhi ta nga walay paglaom o walay Dios. Muni nga sa pag-abot ni Kristo, nagtawag siya mga apostol dito nagpili siya mga apostol. Niabot og napulog duha, 12 ka apostol ang iyang gitawag. Ug mo tong humanin na tigom ang mga apostol iyang mga tinun-an, mo to nito nagtukod siya og iglesia kanang sa 16-18 sa Mateo.
Mao ni ang iglesia nga nagtukod si Kristo og iglesia ug mao ni ang sa atong kapanahunan karon mao ni ang katawhan o iglesia nga gitukod ni Kristo nga sa pagtukod niya wala pa ni nganli ug unsa ang ngalan sa mao iglesia. Basahon na to sa Mateo 16. Muning atong mabasa. Mateo 16. Ug mo ni ang atong mabasa. Paminawa og maayo kung unsa ang gisulti sa atong Ginoo. Ug mo ni ang atong mabasa. 16-18 mo ni ang atong mabasa diri sa o dili ta magsugod sa Mateo 16:13 dili ta mo magsugod. Muna paminawan ang tong maayo ug unsa ang deklarasyon ni Kristo ug unsa ang iyang gitukod mo ni atong mabasa Ang pahayag ni Pedro mahitungod kang Hesus mo ni siya. Unya miadto si Hesus sa yuta duol sa lungsod sa Caesarea Pilipos ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Una nangutana si Hesus. Sila mitubag may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Ngunit tubag sa mga apostol. Umaymayon siya. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Dito siya nangutana sa apostol. Ang hindi pangutana ni unsa may mga sulti sa mga tao. Unsa may mga sulti sa tao mo nagitubag nga ikaw mo ni. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias ug laing propeta. O mo ni nangutana si Jesus. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong isulti kinsa man ako? O mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Mo ni gisulti. Giingnan siya ni Jesus. Bulahan ka gyud Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong paamaagi. Ang akong amahan nga atuwa sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Mo ni si gisulti. Nga ang pagsulti ni Pedro dili sa kaugalingon nga tawhanon nga kahibalo wala magikan sa tawhanon kahibalo kundi ang akong amahan nga atuwa sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Katong sa iyang hunahuna ug mao na iyon siya nga bulahan ka nga mo ni si Simon mitubag, Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Mao ni iyang tubag. Ug mao ni giingon niya, giingnan siya ni Hesus. Bulahan ka gyud Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Kanang iyang gitubag. Ang akong amahan nga tuwa sa langit mao naghatag niini kanimo. Uni, usa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw niining bato. Tukuron ko ang akong iglesia ug bisan gani ang kamatayon dili gyud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mao ni ang gisulti nga. Sa tanan ni siya dili ni kay Pedro lang gisulti diri. Kay diri sa 19 mao man ni ang gisulti Nga ang gitugot ko ninyo 19 pangitaon sa kanako. Ang gitugot ang gidili di sa langit o busa ayaw silo
sulti ako na. 19. Dili lang kay si Pedro ang gisultihan ani, silang tanan. Ang idili ninyo sa dinhi sa yuta, idili sa ditos langit, ug ang inyong itugot din sa yuta, itugot sa ditos langit. Silang tanan ani. Ug mo na silang tanan ani katubang ani sa napulog duha ka mga tinun-an pa ni. Apil pa si Judas ani. Kini kuan man ni katanan man ni mga tinun-an o. Ug mo ni siya ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Nagtukod siya ang iglesia. Ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Nasayo ta kinunsa ning bato. Sa kasulatan walay laing bato gawas ni Kristo. Mo na nga si Kristo ang patakuranan, mo nagiingon niya nga dinhin ing bato tukuron ko ang akong iglesia kay si Kristo mauna ang bato. Unya ang Dios ang nagsulti na dili si Jesus ang nagsulti kun dili gikan na saman ang iyang gisulti. Unya mo dinhin ing bato tukuron ko ang akong iglesia nga si Kristo mao ang bato. Mo patakuranan. Pagkahuman sa buhi pa ni siya ani. Wala pa nga liyo ang ginganlan lalib nagtukod siya og usa ka iglesia. Timana na to na ug unsa ang gisulti sa kasulatan tinuod ni siya og dili ta makadugang ani. Muna pagkayab niya sa human siya pagkabanhaw ani. Kay buhi pa siya ani. Unya mo to kauban pa yung mga apostoles. Nagministeryo ni siya dinhila ni sa mga walang banay sa Israel, kanang mga Israelita lang ni sangyawan ani kay pagsubo niya panglakaw kamo. Pag tinagura ayaw mo pag-adto sa mga yuta sa mga Samaritan sa mga hintil, gididaan sila. Adto lang pangitaan ninyo ang nangawalang mga karnero sa Israel. Mao nay gisugo ni Jesus nga dito lang. Mao nang pag-abot sa panahon nga human siya namatay, nabanhaw siya, mo tong nagsugo na siya nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Ug himo ang tinun-an mo ni sa 28. Kining gisulti di sa kasulatan. Hinumduman nato ni ug kinsa ang mga katubang ani. Sila ang gisultihan wala tay labot ani. Dimana nato nagmayo. Walay lain nga gisultihan ani ug mo ni atong mabasa diri sa 28. 28:16 o paminawag mayo. Nagpakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Di man yan, nagpakita si Jesus ngadto sa iyang mipakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Mo ni paminawa og mayo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto napulog usa kay patay na si Judas ani human. Katong pagbudhi niya nga dito naghikog si Judas ani. Katong pagtugyan niya ngadto sa mga kriminal nga may nagdakop kay Jesus. Mo ni ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea dito sa bungton nga padtuan kanila ni Jesus. O sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya apan ang pipila kanila nagduha-duha. O mao ni si Kristo sa 18 miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod nini sa inyong pagpanglakaw himuang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudluy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi nga ako mag-uban kanyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ug mo na sa Lucas 24:47 dito na sa inyo nga ayaw unya kamo pagpanglakaw. Ula taon na ninyo nga mukunsad kanyo gikan sa kaytas-an ang akong gisaad. Kay kamo mahimong saksi. Basahon ako sa Lucas. Muni ang akong mabasa. Kita igo lang ta mo sunod aning kasulatan. Dili kita makabuhat-buhat ani ug unsay atong mga bunga sa atong una-una. Ug muni atong gisulti. Muni gisulti dio. Kamo mga saksi ni ining mga butanga ug ako mismo mao ang magpadalangan kaninyo sa gisaad sa akong amahan apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad kanyo ang gahom gikan sa kahitasan. Muning gisaad ni Kristo unya mo nagtan-aw sila hangtod gibayaw siya.
Mo na pag-abot sa Pentecostes, mo na ni ang mensahe ngaikunsad kanang gahom nga gikan sa kaytasan. O mao to sila naay mga daw dila nga kalayo nga nagtugdon sa matag usa kanila, ug mao to ang Espiritu Santo nga mikunsad kanila. Mao na to nagsulti na sila sa mensahe sa maayong balita bahin sa atong Ginoo. Nagsangyo diha na sila nagsugod kini mga buhat. Mao to pag-abot sa panahon dito na daghan ng mga tinunan hantod pag-abot diha sa mga buhat, dito pagisugdan og tawag o Kristohanon ang iglesia nga usa sa tinukon ni Kristo. Dito gitawag og unang higayon sa Antioquia. Mao na makita na to nga ang iglesia nga gitukon ni Kristo mao ning gitawag og mga Kristohanon. Mao na nga nganong naay Kristohanon diri sa akong luyo kini makita ninyo ni siya. Kay maura ni ang gihisgutan sa kasulatan nga ang tanan magtotoo nakig-uban o gitudloan sila. O midawat sila sa maong mga mensahe nga maayong balita ug moto sa unang higayon. 11:26 sa buhat. Dito sa unang higayon gitawag ang mga tinunan gitawag og mga Kristohanon sa unang higayon. Dito nagsugod ang pagtawo og Kristohanon. Mo na diri sa ubang bahin sa kasulatan makita nimo dito na sa Episo mga iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, o kanang sa Roma nga pagkumustahay kamo nga mga tanang mga iglesia ni Kristo. Mao ni atong mabasa nga iglesia ni Kristo ug iglesia sa Dios. Ang buot pasabot ana katawhan na ni Kristo, katawhan sa Dios. Mo ni gipasabot nga nganong na iglesia ni Kristo ug iglesia sa Dios. Pero pila na nakabersikulo. Pero kining Kristohanon, purtin daghana ni imong mabasa hangtod dito sa gipadayag na ang mga Kristohanon. Mao diha nagpasabot nga ang tanan nga mga katawhan sa Dios nga midawat aning maayong balita mao nang gisugdan og tawag dito sa Antioquia og Kristohanon. Mao na nga ang tinukon ni Kristo nga iglesia mao na gitawag og Kristohanon. Nga walay naguna o wala po'y nagsunod. Ang tanan nga mudawat ani nga ebanghelyo nga gitudlo kanang mensahe sa mga apostoles kay sila man ang gisugo og pagpanglakaw mao na ang ilang gidawat. Og dito gisugdan og tawag og mga Kristohanon. O mo ni basahon ako ni sa buhat. Masabtan kay ni siya. Mo ni nga nganong ang kasulatan dili magamit ang kaalam sa tao. Kay ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug apuslano pagtudlo sa kamatuoran. Kini lang magtudlo na to. Wala nay lain mo nga dili ta makadugang ani. O mo na itong mabasa diri sa buhat sa 17 o. Sugdan nato ni sa 17. Mao na ni kani si Apostol Pablo mo ni ang nabatasan nga musulod siya sa matag adlaw ipapahuli sa mga sinagoga. O mo ni atong mabasa basahon nato ning kinatibuk-an nga buhat sa mga buhat sa apostoles. Kay diri nagsugod gitawag og Kristohanon. O mo ni ang atong mabasa o. Dito sa Tesalonica mo ni atong mabasa sa 17:1 ngadto sa unahan na paminaw nato ni siya. Unya miagi si Pablo ug si Silas sa Antipolis og sa Apolonia og miabot sila sa Tesalonica. Dito may usa ka sinagoga sa mga Hudiyo og miadto si Pablo sumala sa iyang nabatasan. Mo ni nabatasan kay mao man ni nabatasan bisan si Kristo nabatasan niya nga musulod dito sa adlaw sinagoga aron magtudlo. Umo pa ni si Pablo aron magwali. Mo ni na iyang gibuhaton. Ug mo ni nahitabo nakiglantugi siya o. Unya miagi si Pablo si Silas ug sa Antipolis ug sa Apolonia ug miadto sila sa Tesalonica. Dito may usa ka sinagoga sa mga Hudiyo ug miadto si Pablo sumala sa iyang nabatasan. Sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay unsay gibuhat niya. Nakiglantugi siya dito sa mga tao pinasikan sa kasulatan ug iyang gipamatuod ug iyang gipasabot ug gipamatud-an ngadto kanila
nga ang Mesiyas kinahanglan gayon nga mag-antos o mabanhaw siya. O mabanhaw siya miingon, kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo mao ang Mesiyas. Mo na gipasabot nga nakiglantugi siya nga gipasabot niya nga si Kristo kinahanglan mabanhaw, ang Mesiyas magbanhaw. O mo ng Kristo nga iyang gisangyaw. Kining mga nagtigom og adlaw ipapahulay dili ni sila mga Kristohanon. Mga Hudiyo ni sila. Unya mo ni gipasabot niyo. Mo ni gipasabot o. Nakabig og nitipon kang Pablo ug kang Silas ang pipila ka mga Hudiyo ingon man ang mga daghang Grigo nga nagtuo sa Dios ug ubay-ubay sa tinamod nga mga babaye. Mao ni daghan ang nanuon niya dito nakabig ni Pablo sumala sa iyang giwali nga maayong balita. Padayon ta sa 5 apan nasina ang mga Hudiyo ug gitigom nila ang mga bugoy nga nagyampungad sa kadalanan aron paghimo kasamo. Mao ni ang mga Hudiyo nga nagatigom sa sinagoga, nakita nila nga nakakabig dito si Pablo sa mga Hudiyo dito sa sulod sinagoga, mao ning nasina sila. Dili ni sila mga Kristohanon. Mao na nakakabig ni sila pagka Kristohanon katong naminaw. Unya ang mga Hudiyo nga kini mga magtutudlo ni wa sa kuan. Mao ni mga anang usa ni mga Parisiyo ni. Umuna apan nasina ang mga Hudiyo o gitigom nila ang mga buboy nga nagyampungan sa kadalanan aron paghimo kasamo. Unya ilang gigubot ang tibuok syudad og gisulong ang balay ni Jason sa tuyo nga makita nila si Pablo ug si Silas aron paatubangon sila sa mga tao. Apan kay wala man nila makit-i, ilang gidala si Jason ug ang pipila ka mga kaigsuonan ngadto sa mga namunuan sa syudad. Naninggit sila. Kini mga tawhana naghimo kasamo bisag asa sila paingon og ania sila karon sa atong syudad. Og nagpuyo sila og gipapuyo sila ni Jason sa iyang balay. Silang tanan naglapas sa mga balaod sa emperador og nagingon sila adunay laing hari nga gingalag Hesus. Mao ni ang nagtingom sa adlaw ipapahulay, dili sila mutuan ng Hesus. Nagubot ang mga tao ug ang mga namunuan sa syudad sa pagkadungog nila niini. Human nakakuhag piyansa si Jason ug mga kauban, gibuhian nila sila. O morning, wala naman ng kitil na Pedro to dito sa Berea. Sa pagkagabi niya nagikan dito sa Tesalonica, pagkagabi na mo gigipagikan ni sila kay gipangita man ni sa mga Hudiyo kay dakpon. Unya si Jason mo napatubang unya mo ni ato makita sa pagkagabi niya nagipagikan dayon sa mga kaigsunan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea ug sa ilang pag-abot dito miadto sila sa sinagoga sa mga Hudiyo. Ug nakita nila dito mas bukas ang panghuna-huna sa mga tao dito kaysa mga taga Tesalonica. Kay mao man ni siya. Kay gubot man sila dito, gilutos man sila. Madasigon kay silang namati sa may balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod bagyod kini mga butanga. Mao ni ang gibuhaton sa mga Kristohanon sama kanimo nga ikaw do na kay pagtuo. Mao na nga bulahan ang mubasa og ang mga basta mutuman sa nisulat. Mao na nga magausisa gid ang tao. Unsaon na to pag-usisa? Sama kung ikaw dunay gipamati nimo nga magtutudlo sa mga espirituhanong butang, tanaw nimo nga ang ilang gitudlo mao ba ni ang nasulat. Kay mao ni ang giya sa kasulatan para ta makaton. O padayon ta. Apan sa pagkadungog sa Hudiyo dito sa mo ni siya balikon ako. May balita og nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba kini mga butanga. Uni daghang mga tinamod sa katilingban ug ang mga lalaki usab. Apan sa pagkadungog kani nakabig ni siya gimaghapon. Apan sa pagkadungog sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica, ilang nahibal-an nga nagwali sila. Apan sa pagkadungog sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica nga nagwali na usab si Pablo sa pulong sa Dios dito sa Berea, nangadto usab sila og gihulhugan ang mga tao aron sa paghimo kasamo. Mao gyapon ni katong mga Hudiyo nga nagtigom dito sa kining Tesalonica kaning sa 17. Muni kasamo busa gipagikan dayon sa mga kaigsuonan
si Pablo paingon sa baybayon apan si Silas ug si Timoteo nagpabilin dito sa Berea. Ang mga tao nga ang mga tao naghatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugo ni Pablo nga paapason sila ni Silas nga paapason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Oh. Nagtugon sila Padayon ta sa 16. Dito sa Atenas, samtang si Pablo nagpaabot kang Silas dito na siya sa Atenas nga nagpaabot sa dito sa Atenas samtang nagpaabot dito sa Atenas samtang si Pablo nagpaabot kang Silas ug kang Timoteo nasamok pag-ayo ang iyang nahuna sa pagkakita niya sa syudad nga nalukop sa mga Dios-Dios. Kini mga Dios-Dios nga gisgutan. Busa nakiglantugi siya sa mga Hudiyo dito sa sinagoga o sa mga dili mga Hudiyo nga nagtuo sa Dios o sa mga tao nga mahiadto sa plaza matag adlaw. Mao ni ang ilang gibuhat Pipila sa mga magtutudlo sa Epicureo ug sa Estioco nakiglantugi usab kaniya. Ang uban kanila miingon, unsa bay buot ipasabot niining ignorante nga nagpakaron ingnon nga maalam. Mao ni ang gisulti sa mga tao dito kanang nagdahom sila nga naa sila kahibalo nga naa sila sa husto. Ug gani kini mao po ni ang atong makita karon. Nga katong mga tao nga moingon nga sila ang tinuod ng husto mao gihapon ni ang gisulti. Ingnon ka nga wala kay alamag. Mao ni gihapon Mao gihapon ni ang gisulti. Unsa bay buot ipasabot nining ignorante nga nagpakaron ingnon nga maalam. Ang uban usab miingon daw naghisgot siya mahitungod sa mga Dios sa laing mga nasod. Gisulti nila kinatingod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus og sa pagkabanhaw. Busa gidala nila si Pablo sa atubangan sa tigom sa konsiyo o sa Areopago og miingon sila, buot kaming masayon niining bag-ong pagtulunan nga imong gihisgutan. Pipila sa imong gisulti nakapatingala kanamo ug buot kaming masayod sa kahulugan nini. Kay ang tanang taga Atenas ug ang mga langyaw nga nagpuyo dito gusto kayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Mao ni kay bukas man ang ilang unahuna dito. Padayon dire. Unya si Pablo mitindog sa tubangan sa konsiyo ug sa Areopago ug moingon, mga taga Atenas, nakita ko mo mga taga Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kaayo. Kay sa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan og nakita ko usab ang altar nga gikulitan niining mga pulunga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba bisag wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan o sa tanan nga anaan ini, mao ang Ginoo sa langit o sa yuta o wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. O wala usab siya magkinahanglan og bisan unsa gikan sa tao, kay siya man ang naghatag og kinabuhi sa tao o sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawan o gipupuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang mga panahon ug mga utlanan sa dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak, o kay anak man kita sa Dios, dili nato hunahon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga kinulit pinaagi sa kahana sa tao. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili o gimatud-an niya kini ngadto sa tanang katawhan pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Mao ni siya ang gisulti sa kasulatan
Sa pagkanugod niini sa pagkanugod nila nga sa pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagbanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya apan ang uban miingon, buot kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya mibiya si Pablo sa tigom apan pipila sa mga tao nga mitipon kaniya o mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konsiyo sa Areopago, ingon man ang usa ka babae nga si Damaris o uban pa. Mao ni siya ang nitabo. O mao ni diri sa 26, 11:26. Mao ni ang atong mabasa. 11:26. 11:26. 11:26 ang iglesia sa Antioquia. Ang mga magtutuo nagkatibula gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Chipre ug Antioquia. Apan ang mga Hudyo lamang ang ilang gisangyawan. Hinuon adunay pipila ka mga magtutuo nga taga Chipre ug Cyrene nga nangadto sa Antioquia o gisangyawan usab nila sa may balita mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa iglesia sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto sa Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot dito og sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya o gidasig nila silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bug-os nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tawo puno sa Espiritu Santo o sa pagtuo o daghang mga tawo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakita niya si Saulo, gidala niya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa iglesia o gitudluan nila ang daghang katawhan. O sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon didto sa Antioquia. Mao ni dito nagsugod ang mga tanan nga may dawat, Hudiyo o dili Hudiyo. Mao ni dito gitawag kaning Kristohanon. Mao ni nga nganong naay Kristohanon nga inyo nakita diri. Kay maora ni ang gitawag nga katawhan sa Dios kadtong ni sunod sa maayong balita. Mao na gitawag diri sa kasulatan, gitawag og mga Kristohanon. Mao nang ato makita diri hangtod sa gipadayag dito na makita puti naghana ang malito Kristohanon. Ug usa lang nga gipasabot diri nga ang mga hitabo sa mga Kristohanon nga mahiaguman sa Kristohanon mao ni gipasabot diri sa unang Pedro. Unang Pedro mo ni ang atong mabasa. Alang sa tanan nga mga Kristohanon mao ni siya ang gipasabot kay mahitabo gini ngadto sa tanan nga mga Kristohanon. Ug mo ni ang atong mabasa. Sa unang Pedro 4:12 mao ni ang atong mabasa. Mao ni ang mga alantoson sa Kristohanon. Sa tanan nga magtuo nga musunod aning ebanghelyo mutuo, mao na kita kung mutuman po ta o musunod po ta aning ebanghelyo nga gitudlo sa mga apostoles, masakop ta aning gitawag og Kristohanon sa unang panahon nga dito nagsugod sa Antioquia. Kay maura man ang ebanghelyo nga ilang gidawat ug hangtod karon nagpadayon nga maura gihapon ang ebanghelyo ug sila gihapon ang nagsangyaw ani. Ang ato ala ni igo ratang mamati ani og mutuo. Kung mudawat ta sa maong ebanghelyo, mao na masakop ta mahimo tang Kristohanon. Masumpay ta atong naunang mga Kristohanon. Ug mao na nga ang mga alantoson makita ni dili gini masayop ang kasulatan. Ug mao ni ang atong mabasa. Paminawa ug magsusi ta sa atong kaugalingon kung tinuod ka mga Kristohanon. Mao ni Kristohanon. Unang Pedro 4:12 ang pag-antos tungod sa pagka-Kristohanon. Mao ni nga atong mabasa.
Mga minahal kong igsoon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay noon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo, aron malipayon kamo, inig padayag na sa iyang himaya. Sa 14, bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Kay ang tanan nga motuo sa maayong balita, may patik nga Espiritu Santo o pinaagi sa pagtuo nga ang tanang magtutuo nagpuyo sa Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ug mo ni siya ikina balikon ako, bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Una nga ang tanan nga na espiritu sa Dios mauni ang mahitabo. Pakaulawan bugal-bugalan o. Kinahanglan nga walay magantos kanyo. Kinahanglan walay usa kaninyo nga magantos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban. Apan kung kamo nagantos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. Mao ni siya ang mga kinabuhi sa katawhan sa Dios nga gitawag og mga Kristohanon. Ug mao nang matuman ang giingon ni Kristo kining sa 5 sa Mateo 5:11 mo ni ang iyang gisulti. 5:11 sa Mateo. Bulahan kamo kun biay-biayon og daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Unang ayaw ninyo isipa nga talag sa butang na nahitabo kaninyo. Bulahan kamo kung gipakaulawan kamo kung mao ni siya ang mga Kristohanon. Mao na nga ang atong paghupot aning kasulatan, dili ta mahimong Kristohanon bunga sa atong pangisip. Kinilang kasulatan mao ni magtudlo nato para mahimo tang Kristohanon. Sumala sa akong gibasa, kini mao ni ang kamatuoran nga nagtukod si Kristo og iglesia. O pag-abot sa panahon, mao ni gitawag dito gisugdan og iglesia, gitawag og Kristohanon. Dunay mabasa nga nagkalain-lain sa Episo, sa Roma, sa Corinto, may iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo. Kanang tanan tinuod na siya. Kay dunay akong nabati nga inani. Dili kuno ang tanang tinuod na sulat. Kay pareha nang iglesia ni Kristo. Kanang iglesia ni Kristo kay nasulat man tinuod di na mo na. Doon na may iglesia sa Dios, tinuod po na sila. Doon na may mga Kristohanon, yan namin nag-angkong Kristohanon, tinuod po na sila. Ang kining tanan na sulat pulos ni sa tinuod. Pero kining mga gisisgutan diri nga sa lugar sa Episo, sa Roma, sa Corinto kanang mga iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo ug iglesia sa Dios, dito na gitawag na kadtong mga tawhan sa unang panahon. Pero kining Kristohanon mo na nga wala na kay laing mabasa gikan ngadto sa pinadayag. Pila lang ka bersikulo na mabasa kanang iglesia ni Kristo ug iglesia sa Dios. Mo na ang Kristohanon 14 daghana hangtod gini sa gipadayag. Kay mao na ang kamatuoran nga ang tanan nga mudawat aning ebanghelyo mao na masumpay ta adtong mga Kristohanon. Kung sahon na to pagkasumpay, pinaagi aning ebanghelyo nga gisulat nga maoy nagtudlo sa unang panahon nga ang nagtudlo kadtong mga apostolis unya kining mga sinulat mao ni nagpadayon og tudloan tud karon. Mao na nga gikinahanglan sa tao ug unsa ang guide sa kasulatan mao to sa Berea nga madasigon kay siya namati sa minsay sa maayong balita ug nagtuon matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba gyud kini mga butanga. Nagtuki sa kasulatan kung tinuod ba gyud ang gitudlo gipanulti nila ni Pablo ug ni Silas. Ug mao po na kita karon magpadayon ta pagtuki kung dunay mga tao nga nig-ingon nga mga magtutudlo, tan-aw na to kung ang ilang gisulti mao ba ni ang gitudlo sa mga apostoles para masunod ta aning tinuod nga Kristohanon. Kay ang kasulatan higpit kayo.
Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios, mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong, pagsaway, aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Pero kining pinakalabaw sa tanan, apan labaw sa tanan, hinumdumi kini walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan, pinaagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao, kay sila nga nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Mauni kining mensahe. Kay sila ang gisugo pagpanglakaw. Kini pagsugo ug pagpanglakaw, ngano nga makasulti ko nga tinuod gina siya. Kay bisan ako pagbasa nako ana pirmiro, nagtuo pud ko nga apil ko. Kay nga panlakaw ka mo sa tibuok kalibutan. Nya nagbasa ko, nagtuo ko nga apil ko. Mao na kinahanglan masayod kita sa kamatuoran. Mao na nga basahon nimo dito sa 28:16. Nagpakita siya sa napulog usa ka tinunan kay patay na si Judas. O katong napulog usa, maura to ang iyang gipagsugo pagpanglakaw. Og hangtod niining panahon na gisulat ang ilang mga buhat, o mao ni nagpadayon nga mao gihapon ni nagtudlo nato. Mao na nga inigbasa nato ani. Sila gihapon nagtudlo kay maura gihapon ni ilang gitudlo dito sa unang panahon sa mga tawo nga dito sa Tesalonica o sa Berea nga dito nagsugod og tawag og Kristohanon. Og mao na nga gikan aning mabasan mo daghan kay mga Kristohanon tungod kay mao na ang kamatuoran nga kanang iglesia nga gitawag gitukod ni Kristo. Mao nang gitawag og Kristohanon. Mao nang pasabot ganina sa akong gibasa nga ayaw ikaulaw ang mapait nga pagsulay. Ulahan kamo kung biay-biay butang-butangan sa tanang dautan tungod sa inyong pagsunod kanako. O mao ni sa 11 kaning gisulti daan ni Kristo nga 5:11 sa Mateo, bulahan kamo kung biay-biayon og daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang tungod kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Mao po ni mahitabo nga inigdala nimo aning kamatuoran ang mga tao mo biay-biay nimo unsay isulti. Wa kay alamag, naghubad-hubad lang ka sa imong kaugalingong panabot. Mao na kinahanglan basaha og sabta, sabot-sabot ug pulos bugal-bugal ang mabuhat anang mga tawana. Mao ni ako nakita. Mao na kinahanglan nga kitang tao isugo kita nga mag-usisa. Kay ang guide, ang mga taga-Berea nagtuon sila. Naminaw sila sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung katong ilang gisulti nga maayong balita matuod ba gyud og naa ba sa kasulatan, ug mao po na ang atong pagtuon aning kasulatan. Nga kung unsa ang imong giapilan nga pundok, susihon po nimo kung ang ilang gitudlo mao ba ni ang nasulat. Kay mao ni ang maggiya nato. Walay lain nga magtudlo kinilang kasulatan. Mao na nga sa mga tao akong naatubang, ingnon ko, ipaila ang imong pundok kay kami bitaw gipaila man namo ang among pundok. Ayaw kaulaw. Mao na ilang mga sulti nga murag nahibalo man kita nga hinana gid mga pangyubit ubos kay sa pananaw. Di akong gipangutana sila. Ang mga apostoles sa ilang pagwali sa may balita sa ilang pagpanglakaw, nagpresentar ba sila og mga kanang pundok nga mao na kami ang tinuod? Dili ba sila katubag na kay wala man nagibuhat sa mga apostoles. Motong akong giinan sila kung moingon ko nga ang pundok nga akong giapilan kay nag-apil man ko pundok sa una. Ug mo'y akong ipresentar maulaw ko kay ang mga apostoles nga nagsangyo sa maayong balita wala sila magpresentar og pundok. Unang maulaw ko mo presentar ko og pundok. Kay wala ba sila magpresentar ana? Umotong akong giinan sila. Duna ko'y dili ikaulaw kaysa gaasa og 15 tawo nga akong ikatubang. Mao ni ang akong dili kaulaw. Paminaw maayo motong sila ako pabasahon. Paminaw og maayo moto akong giinan sila kamo mo ibasa kay mao ni ang mga butang nga dili gyud nako ikaulaw. Mao ni ang akong ipabasa nila pero dili sila mobasa. Mao nang ingon ko kung mo presentar ko og pundok,
maulaw ko. Kay ang mga apostolis nga nagsangyaw sa maayong balita, wala sila magpresenta og pundok. O bisan kamo nga namati o kamo tinuod nga nagbasa mo sa kasulatan ug doon na mo ipagtuo. Kung doon ay inyong nabasa sa kasulatan nga ang mga apostolis nagpresentar og pundok, mahimo nga ihatag ninyo nako ang bersikulo kay basig wala na ko nang mabasa. Maunay akong igarantiya. Kung nakakita man gani mo nga ang apostolis nga nagsangyaw nga ang ilang pundok mo ilang isangyaw nga sila tinuod, kay mao man ni ako makita karon aning kalibutan na, ipadala na di sa ko kay akong tan-awon basahon ako og asa nga bersikulo. Kana mo'y ako nang ipangita kung dunay makakita na. Og mao tong giingnan ako sila nga doon ako'y dili ikaulaw bisan kinsa nga tawo katubang ubisan asa ko. Kaning naa sa Roma 1:16. Paminawa og maayo ang dili ikaulaw sa mga katawhan sa Dios. Mao ni ang kamatuoran nga angayan natong huptan tuhuan sa hingpit ug barugan. Mao ni ang atong mabasa. Sama kanako. Mao ni ang mabasa o. Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo. Una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mao ni siya ang dili nako ikaulaw. Kung bisan asa ko, dili ko magsulti, wala ko ikapresentar nga pundok, kun dili kining maayong balita nga gidala sa mga apostolis ug hangtod karon sila gihapon ang nagsangyaw ani. Mao na nga nganong naay Kristohanon ani. Mao na nga nagaingon ko pagkakita sa mga tao nako ani nga nakita ko sa Facebook, kay sa Facebook man ko nigawas primero. Dugay man ko sa Facebook ni abot ako 4 ka tuig karong pitsa uno sa Union. Mo nang akong gisay tanan nga ang pagtulunan nga gitulo sa apostolis diha ra gyud tataman. Kung unsa ang gitulo sa kasulatan diha ra gyud tataman. Mo na nga sa akong pagbasa sa kasulatan wala ko'y pundok nga gipresentar. Ang kining maayong balita mao ni ang akong gipresentar ni bisan kinsa nga tao. Kay kini ang gahom nga mao'y maghatag og kaluwasan sa tao. Dili pundok nga sama sa akong nabati nga maatubang nako nga sila ang tinuod at bang usa kami ang tinuod. Unya ang gimatudlo sukway sa kasulatan. Mao nang gikinahanglan gid ang tao, mao nang ang nganong nga tao mabulahan kung mubasa ka o mutuman ka o bisan mamati lang ka sama sa akong ipangbasa karon. Kung mamati ka sa akong gibasa o mutuman, mabulahan ka. O mubasa ka aron pagtuki og tinuod bang akong ipanulti, mabulahan ka. Ang mubasa basta mutuman sa naisulat. Ang kabulahanan sa mamati og sa nagbasa basta pulos nagatuman, managsama lang ang kabulahanan nga maangkon. Dili kabulahanan nga makat-on ka ng mga pagpanulti nga kalibutan wa kay paglaom diha. Mao na nga matingala ang mga tao magtan-aw sa ako, moingon na sila na ana po ni kasagaran magud makita aning makakita og na ana po'y magdala magbitbit aning Biblia, moingon ni ana po no unsa na po ning relihiyon na, unsa na po ning punduka, magpatuo-tuo na po mi. Tinuod man na kay mao man gibuhat sa mga tao karon. Nagdala sila sa ilang pundok, nagpresenta og pundok. Ug mao po na ang nahuna-huna sa mga tao. Pero wala ko'y gipresentar nga pundok kung unsa ang gibuhat sa mga apostolis kaniadto nga kining maayong balita nga mao'y ilang isangyaw, mao gihapon ni ang akong gibuhat kay ang tanan nga mamati ani pasultihon. Ug mao nagiingon si Kristo. Ang gisulti ko kaninyo nga kamuray nakabati kinalang ibalita ninyo ngadto sa uban. Mo nagiingon sa kasulatan, bulahan ang mubasa ug ang mutuo basta mutuman sa nisulat. Mo nang gikinahanglan. Mo nang tungod kay nagtuo man ko, mao nang nakita ko niyo nagsulti ko unsa ang akong gisulti. Kaning mensahe nga nasulat
Mao nang dili mo makakita nga maunay pundok nga akong gipresenta, di mo kadungog nga ako tinuod. Walay laing tinuod kini lang kasulatan. Kung moingon gani ang tao nga siya husto, sigurado gyud ka masayo. Pero moingon ka nga kining kasulatan husto gini og dili masayo, kana sigurado gyud ka nang imong gisulti nga tinuod na. Ug mao nay ako nakita. Ngano nagaingon ko nga sukad sa kadaghan sa mga tao nga akong ikatubang, wala pa ko'y tao nga nakita nga magtotoo aning kasulatan. Ang akong nakita pulos garbo. Unya bugal-bugal mao nay ako nakita. O nagikinahanglan sama kaninyo karon nga nakabati. Nga ngano nga sa matagawas nako sa akong programa sa Facebook. Ngano nag-ingon ko nga kinahanglan susigin mo sa kasulatan. Kay kung magbasa ang tao, daghan kayo tag mahibalaan nga dili gini mo madungog ni bisan kinsang tao. Og masayod ka dire, dito nakakakita nga sukway ang itudlo. Sultihan ta mo sa tinuod. Wala pa ko'y nakita bisan usa ka pundok nga nisubay aning kasulatan. Kay kung tinuod nga duna pa'y nagsubay aning kasulatan, ni apil nako, ni ipon ako. Muna nga wala ko'y nakita. Muna nga di ay nganong gisulti diri, walay makalimot unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Relihiyon ka ng pagtuo. Kay ikaw wala man ka masayod sa una-una sa usa ka tawo. Kay gisulti ri walay lain na sayod sa una-una sa tawo gaw sa iyang kaugalingong espiritu. Muna nga kung ikaw usa ka magtutuo, ikaw rin sayod nga ang imong pagtuo lig-on ba o dili. Unya giusisa na sa Dios ang atong kasing-kasing. Mao na nakita sa Dios nga usa ka magtotoo, mao na nga patikan ta na ay patik nga Espiritu Santo. Sumala sa gisulti sa kasulatan. Og na may Espiritu Santo, mao na gipasidanan og ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios nga naa kaninyo, kay mao kana ang patik kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Mao nang ang tanan, mao na nga gisulti nga walay makalimot unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Og mao na nga uban sa tanang magtotoo, ang Diyos nagpuyo pinaagi sa iyang espiritu. Mao na nga ang tanan nga mga Kristohanon, espirituhanon, nagpuyo ang Diyos pinaagi sa espiritu. Mao na ang tinuod nga iyang katawan. Unya mailhan nimo na. Kay ang katawan sa Diyos sinugo sa Diyos, magsulti sa pulong sa Diyos. Kay magmatno na sa kasulatan o kung sa gisulti, barog nga maligon. Mao na gitudlo sa katawan sa Diyos. Barog kung maligon, pabilin diya sa gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kanyo pinaagi sa wali o sa sulat. Mao na ang mga katawan sa Dios mo barog gid ana. Mao na mahibalo og unsay gisulti nga wala masulat. Mao na sila mga tawhana nga nasupak ani. Mao na pagbatgon kamo nga sa mga tawo nga mubahin-bahin kaniyo og musupak sa pagtulunan. Mao na gisulti din sa Roma. Kani sa Roma 16, mao na gitudlo sa iyang katawhan. Roma 16, 17, mo ni nga atong mabasa. Mo na nga ang katawhan sa Dios tungod kay magmatgon man, mo ni nga atong mabasa o. Roma 16, 17 o. Mo ni katapusan mga pahimangno. Kinsa may gipahimangnoan ani? Ang iyang katawhan. Kay ang mga walay labot nga dili niya katawhan, wala nay labot sa pahimangno. Kay di man puno mo tuo. Di na mo tuo aning kasulatan. O mo ni gisulti o. Hangyoon ko kamo mga igsoon, Roma 16, 17 o. Hangyoon ko kamo mga igsoon nga magbantay kamo ug maglikay kamo ni adtong mga tao nga musamo kaninyo ug mubahin-bahin kaninyo. Gamano? Hangyoon ko kamo mga igsoon nga magbantay kamo ug maglikay kamo ni adtong mga tao nga mubahin-bahin ug musamo kaninyo. Sa unsa paagi? Pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Uli kay ang nagbuhat niining pagya wala. Ang nagbuhat niining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundi sa ila magkaugali ug kahakog. Mo ni kana manapi. Mo na musupak sila ani. Mo na kung ikaw magtuki ka sa kasulatan, didto ka masayod sa kamatuoran kung ikaw duna kay pagtuo. Ug mao na nga ang espiritu sa Dios nga mopuyo sa matawo nga naay pagtuo, motoy maghatag og iyang nga makasabot ang iyang katawhan. Mao na nga dili na nato makuha ni bisan kinsa. Ang Dios lang ang makahatag ana.
Mao na nga ang katawhan sa Dios barog nga maligon o pabilin diha sa gikabiling pagtulunan o pamatasan nga mong gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Ug mao ni magbantay sa mga samok-samok kanang musupak aning na sulat. Unya nagdalag pundok kung ano ilang muingon sila nga sila tinuod sila husto. Mao na matnunan nga ngano nga mabulahan ang tao mabasa pinaagi sa pagtuo. Ug mao na nga kung ikaw dunay pagtuo dunay kay pati nga Espiritu Santo ug ang Dios nagpuyo pinagi siyang espiritu, mao nang natago ang mga Kristohanon sa katilingban. Walay bisan usa nga nakaila ana. Ug mao nang masugatan aning kalibutanon nga nagpatuo nga sila tinuod. Walay laing mahimo na pulos bugal-bugal. Wa kay alamag. Wa kay eskwela. Mao na ilang ginabuhat. Kay wala man sila pagtuo ning kasulatan. Mao na gipadayag sa kasulatan nga ang kaalam nining kalibutan binuang alang sa Dios. Dili magamit ka ng atuang kahibalo aning kalibutan. Bisan pa mahuptan nato na tanang profesyon. Bisan gikan pa sa imong pagkataon sa imong pagkamatay mo eskwela kag unsang eskwelahan. Dili na nimo makuha. Kay ang mga sinugo sa Dios wala ni sila mga eskwela. Ang tanan nga ilang nahuptan ipadayag ni ngadto sa Dios. Gigasan ni nila ngadto. Ug mao po ni ang mga tao nga mga may pagtuo igasa pod kanang patig nga mao Espiritu Santo. Madawat na nato pinagi kita ra pud gihapon ang magbuhat ana. Dili pinaagi sa pagsunod-sunod anang mga tao nga nagsulti nga nasukwahi na sa kasulatan. Unsaon man nato na pagkasayad kung ikaw dili ka magtinguhan nga kita man gyud ang magbuhat sa atong kaugalingong kalawasan. Unsaon man nato pagkakabot ana. Basa sa kasulatan, tan-awa og unsa ang gitudlo. Kini tanan tuhoy ug sundan. Ang tanan nga mutuman ani mo na nga mapatikan ka sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na og diha na makabaton og paglaom. Diha ka makasabot sa kasulatan. Kay walay tao mao bitaw na nga walay makapasabot, walay makasaysay. Kay kung isaysay ni ang kasulatan, mugawas na diha dili na walay masuod sa o sa tao. Ang masuod sa o sa tao kadtong gisaysay anang mga tao nga musukwahi naman dire. Unya mo na ako nakita. Wala pa ko'y nakita nga mga tao nga nituo aning kasulatan. Kay walay tao nga ako nakita nga dili gid mosaysay ani. Unya nagpresenta sa pundok nga kami ang husto, kami ang tinuod. Pero ang tinuod usaray tinuod kini ra gyung nasulat. Kung musunod ta ani, mutuo og mutuman. Mao na diha ta mabulahan. Bulahan ang mabasa ug mamati basta mutuman sa naisulat. Naan tanang kabulahanan dire. Mao na nga ang mga tao nga magsupak ani magpahimos mo na libog-libugon lang mo ni nahitabo. Mao man gani na nga sa ako nakita kini gitawag nilang mga debate. Diha natanaw ka na sa Facebook, sa YouTube. Pero aktual kita ko gina diri sa tagom. Kay mahitabo na kanang tawag og debate. Ug unsa nga pundok sakuto na nila mga membro. Nya puti daghana po mga tao mo tambong ana. Pagsulti sa ilahang magtutudlo, labi na kanang mo BI na mo siyagit na nagtamas ikaw, pakpak, magluksulukso ng uman. Magluksulok ko perting alingog-nguga. Nakita ko din na diri sa tagom. Pagsulti po bawas ito kung pikas nga bugal-bugalon sad, kaya muhat nila, pulos na mag-atubang nila bugal-bugal. Wala ko kasabutan na sa una, pero naingon yun ko, nagtuo, ingon sila, nakailas Diyos, pero at kailang mga ilang gibuhat. Inaana lang giabot sa akong una-una. Mautong pag-abot sa panahon nga nakabasa ko, dito na ko nakahibalo. Kay kita dili kita mahibalo, maminaw lang ka anak. Maghangad-hangad lang ka, magsunod-sunod lang ka kung unsay gisulti. Kaya ang atong dunggan, ang atong una-una, ug asa ta ganahan dito ra po ta mosunod. Unya ganahan ta sa mga tao labi na kaning mga diskusyon. Mao man katumanan kaning gisulti sa kasulatan nga moabot ang panahon nga dili na sila mosunod sa kamatuoran o magtawag sila daghang magtutulo kay gusto sila mamati silang madungog. Mao na nga magtigom ng magtutudlo dito mag-irgo mao ni gustong paminawon sa tao kanang gitawag og debate. Mao ni ang atong kapanahonan karon. Muna ug maminaw ta dito, wala kay masanto mo ni giingon sa gipasidaan sa Dios
Usa ka sulatan nga likay ang binuang nga pakiglantugi kay makapahilayo na sa tao ngadto sa Dios ug dili makatabang sa plano sa Dios. Ug mo ni ato makita aning kalibutan na karon. Walay lain ako kanang bumbu radyo sa unaw. Pero murag nawala naman bumbu radyo karon. Giatuan na mo na dito. Atong uban pa ko atong pundok atong ako punong giapilan. Nya sigog basa kasulatan ako nakita atong tawana. Ang hilig-hilig kay debate. Mao tong ngadto minto kay gustos ka mo ato. Kuato na to na. Pag-abot ito at kasugat tayo sa debate, schedule tayo. Unya na iniduol sa ko, agiinan ko nga, ikaw Brad, sa makigdebate ka? Dito bag na ko? Ingko, di man debate ang akong tuyo diri pag-ari. Ang akong ito ni ari ko diri kay mangita ko kaluwasan kay gusto na ko maluwas ta tanan. Og ano na di mo makitaan mo ni tubag. Mo nang inig-debate na makita nimo. Bisa karon ko kamo maminaw mo anang mga debate. Kanang personal gyud ako makita di pulos BBI kaning diri puti BBI. Way alamag maugi na ilang ginasulti. Unya mo ingon nga kanang iyang pagtulunan Biblia lang di na mao. Mao na hinumduman na to. Nga ang tao mapasaylo sa bisan unsing sulting dautan o buhat nga dautan. Apan ang magsulting dautan batok sa Espiritu Santo dili gid mapasaylo. Mao na nga kinahanglan kita magmatngon ta. Sama nimo nga ikaw maghupot ka sa kasulatan nga nagtuo ka nga nasayod ka. Matguni ginig maayo. Nga dili gini ka butang nga kasipad-an kining mensahe dire. Kay hinumduman na to. Basahon ako. Basahon ako kini sa Mateo 12. Paminaw og maayo ug unsa ang gisulti sa kasulatan. Muni ang atong mabasa. Mateo muni ang atong mabasa o. Mateo 12. Mateo 12:30. Paminaw og maayo. Unya kamong naminaw og maayo, paminawa, tuhuin ni siya. O gasta ka ikaw nga nagunit aning kasulatan nga nagatudlo. Kay nagtudlo man ka mo, paminawa ni. 12:30 sa Mateo. Ang dili ba dapig kanako, batok kayod kanako. Ug ang dili mutabang pagtigom, mutabang kanako pagtigom nagtapat patibulaag lang. Usa may po pasabot ani. Kanang giingon ni Apostol Pablo. Kung dunay magwali og lahi sa among giwali, ipatunglo. Mauna mga tawanan dili dapig. Batok na sila. Og ingnon nga asa man ang mabasa, tubagon ka, pulos lang ka mabasa, pulos lang ka mabasa. Mo ni mga argumento sa mga tao nga iya sa kalibutan. Og mo ni ang dili dapig kanako, batok kayod kanako, ug ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag lang. Og mo ni tungod niini sultihan ko kamo. Ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila o sa bisan unsang sulti nila nga dautan. Apan dili mapasaylo ang magsulti dautan batok sa Espiritu Santo. Ang magsulti dautan batok sa anak sa tao si Kristo ang buot pasabot ani. Mapasaylo apan ang magsulti dautan batok sa Espiritu Santo. Dili gayud mapasaylo karon og bisan kano sa. Mao na nga sama kanimo labi na kung mapay pagsugod nimo og ulit aning kasulatan nga magatuki ka likay gyud ang pagsultig dautan nga mobato ka aning Espiritu Santo. Kay kanang musulti og kanang pagtulun-an nimo nga Biblia lang dili na mao. Mo na ikaw nga nagasulti ana pangutana imong kaugalingon. Nidapig ka ba o bato ka ba? Mo ni gisulti. Sa 36, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom. Ang matag usa ka tawo muhatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulo nga iyang gisulti. Kita tanan. Kanang magsulti sukahi ani. Kay ang iyang mga pulong mausab ang gamiton sa paghukom kaniya aron maila kung siya sad-an ba. Mo na pangutanon asa man ang mabasa. Mo na siya ang tinuod.
nga angayan may balan. Mao na nga kinahanglan gid ang tawo mubasa kani kay kita ang mangita sa atong kaluwasan. Dili ni nato madawat ni bisan kinsa ug walay makahatag nato ani. Timan-an gina nato. Kay sa atong pagkinabuhi na ning kalibutan na nagpuyo ta nga lumalabay lang ani. Moabot ang panahon ang kamatayon. Ug ang tanan nga gihiskutan sa kasulatan tinuod ni siya. Nga dunay paghukom. Mao na nga ang mga bulahan, to bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa kasulat. Mao na ang mga tawo mga mabulahan. Makasulod sa gingharian ni andam. Ang magtuman lang. Mao na panahon na nga mag-usisa ka mangita ta sa atong kaugalingong tagsa-tagsa ka kaluwasan. Dili nato na makuha ni bisan kinsa nga tao. Walay lain makahatag ana kini lang. Pinaagi sa pagbasa o pagtuo. Mao na ang tao makasabot. Dito na ka. Mahayagan ang imong salabutan. Dito na ka mura ka og nasulod sa niog kay nga kangitngit. Pagkahibalo ni mo ni. Sama sa naitabo sa akong kinabuhi. Pagkahibalo na ko ni mura kong nakakita og dako kayong kahayan. Mao ni ako nakita. Dito na kaingon ko. Nganong ingon ani man nga ako nakita. Sukwahi man kaayo ang akong nadungog. Mao na kung ikaw makat-o na katungod sa imong pagtuo, mao po na ang moabot sa imong una-una. Kay ang gahom sa pagtuo, mao na siya ang gigamit sa Dios pagbanhaw sa iyang anak o pagpalingkod sa iyang tuo dito sa langit. Mao na nga nganong maluwas ang tao tungod sa pagtuo. Mao ni timan-an nato ngayon. Kining akong gibasa, ang uban ani mo ingon 14 taasa. Kay naanad man sila og isa lang ka bersikulo, basahon unya, magsige nagsulti. Magsige nagsulti. Taas kay akong gibasa inyong gipamati. Pero mauto ang nagtudlo nato. Muna nga ang tanang tao nga nidawat atong unang panahon dito nagsugod og tawag og mga Kristohanon sa Antioquia. Ug mao na kung ikaw magbasa sa kasulatan makita nimo diri nga 14 daghanang Kristohanon hangtod sa tuloy. Kay mao na ang kamaturan nga ang katawhan sa Dios gitawag og mga Kristohanon. Mao ni nga nganong naani kinira ang akong gidala. Mo'y akong gipresentar kining sa unang higayon nga gitawag ang mga tinun-an og mga Kristohanon. Kini ang mensahe nga akong gidala ug mao ni siya ang nganong nga naa ni diri. Wala ko'y pundok nga gidala, wala ko'y pagtuo nga ako nagpresentar nga ako gusto. Walay lain akong gipresentar sa tanang nga mga tao nga makabati. Kining kasulatan maura gini husto og tinuod ug dili gini masayo. Unang bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa kasulatan. Og diri na lang kukutob ako manghinaot nga kining inyong nabati gikahinangop ninyo ni ug mao ni magpabukas sa atong mga mata. Ug ipatik unta ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing una-una aron kini mao ni magagabay ug magaamping kanato sa matag adlaw. Ug maghari unta siya kanunay kanatong tanan aron mabatunan nato ang kalinaw. Magkasangkap siya sa tanatong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay ug maayong panglawas. Ug sama sa gihapon, buot ka ba nga mabulahan? Gipadayag tanan diri sa kasulatan. Muna pangita, pangayo, panutong. Kay ang mangita makakaplag ug ang mangayo hatagan ug ang magtuktok ablihan. Ang pultan alang kanimo. Mao na siya ang angay na itong buhaton. O dili lang kukutob pinihigala Florentino sa tira nga niya sa tagom. Manamilit kanyo may gabi ka na itong tanan. O hantod sa sunod gabi mabati na sad kunyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.